Nagpasaylo ang mga organizer sa Trivolution tungod sa kahasol nga nasinati sa ubang volunteers atol sa kalihukan ni atong Biyernes. Si Ben Teshorna sa detalye. Ben? Bencho, giisip sa mga organizers sa Trivolution Greening Mindanao nga usa ka leksyon ang mga kakulian nga nasinati atol sa kalihukan ni atong Biyernes. Samtang milampos ang kalihukan, gikasagmuyo sa mga organizers nga mitungaw ang mga kakulian. Gireklamo sa mga batanong volunteers dihi sa Davao City ang ilang pagbaktas og 6 ka kilometros una pa nakaabot sa planting site sa Marilog District. 13,000 ka volunteers ang nananom sa Marilog sagad kanila mga estudyante. Gipasabot hinuon sa mga organizers nga mas luwas ang pagbaktas padulong sa venue kaysa magsakay tungod sa lisod nga agianan. Nakaandam sab ang mga organizers alang sa emerhensiya nga mitagad ni atong gipangkapoy, ilabi na ni atong nakuyapan. Nakigalayon sa mga organizers sa Trivolution nga gilangkuban sa composite team sa Minda o DNR ngadto sa pamilya sa mga participants kinsa nakasinati og physical exhaustion samtang tabangan kadtong nagkinahanglan og medical attention. Himong sa mga organizers ang mga musunod nga semana ang mga fora aron tukion unsaon sa pagsiguro nga mutubo ang mga kahoy nga gipananom atol sa Trivolution. Gipaabot pa hangtod karon sa mga organizers ang final figure sa gidaghanon sa tanang kahoy nga natanom sulod sa kapin 200 ka sites lukop Mindanao. Hangtod karong adlaw aduna nay record nga kapin sa 3.5 million ka seedlings nga natanom, sobra kaayo sa Guinness World Record sa India nga analang sa kapin 1.9 million ka kahoy. Sa Zamboanga Peninsula, gitaho sa mga organizers nga miabot sa kapin 700,000 ka kahoy ang natanom. Labing daghan dito sa Zamboanga City nga miabot sa kapin 92,000 seedlings. Sama sa Davao, unang mireklamo og kalisod pagpadulong sa planting site ang taga Zamboanga City niadtong Biyernes. Menchu. Daghang salamat Ben Teshorna reporting gikan Davao City.